Panultihon Kapitulo 4. Ang kaayuhan sa kaalam. Mga anak, pamati sa gitudlo kaninyo sa inyong amahan. Matnguni kini og makabaton kayod kamo kahibalo. Ang gitudlo ko kaninyo maayo, busay hinumdumi gayod ninyo kini. Sa dihang bata pa ako, bugto nga anak sa akong ginikanan. Kitudluan ako sa akong amahan, miingon siya. Hinumdumi ang gisulti ko kanimo og ayaw gayod kini hikalimti. Tumana kini og makabaton kag kinabuhi. Bato ni ang kaalam og maayong pagsabot. Ayaw isalikway ug ayaw kalimti ang akong gisulti kanimo. Ayaw biyae ang kaalam ug panaliptan kaniya. Higugmaa siya ug bantayan kaniya. Ang pagbaton og kaalam mao ang labing maayong butang nga imong mahimo. Ang ikaduha mao ang pagbaton og maayong panabo. Higugmaa ang kaalam ug himuon kaniyang bantugan. Hupti kini ug pasidunggan kaniya. Na ang labing dakong dungog nga imong mahuptan. Pamati ka nako anak, matnguni gayud pag-ayo ang gisulti ko kanimo ug makabaton kag taas nga kinabuhi. Kitudluan ko ikaw og kaalam ug sa hustong pagkinabuhi. Kung magtarong kag pagkinabuhi, wala gayo makababag kanimo ug dili ka madagma kung mudagan ka. Hinumdumi kanunay ang imong nakatunan. Ang imong kahibalo mao ang imong kinabuhi, busa bantay kini pag-ayo. Ayaw pag-adto sa dapit nga adtuanan sa mga taong dautan. Ayaw sunda ang ilang gibuhat. Likay kani ug isalikway ang dautan ug padayon sa paglakaw. Dili makatulog ang mga dautan kun dili sila makabuhat og dautan. Ang pagkadautan ug pagkabangis sama ra sa pagkaon ug sa imnunon alang kanila. Sama sa banag-banag sa kabuntagon, ang dalang nga gilaktan sa mga matarong mag-anam og kahayag hantod nga moabot ang kabuntagon. Apan ang dalan sa mga dautan ngit-ngit pa kaysa kagabihion. Matumba sila apan dili sila makakita unsay nakapadagma kanila. Anak, matnguni gayod ang akong pagisulti kanimo, pamati sa akong mga pulong. Ayaw kini isalikway, hinumdumi kini og higugmaan. Aghatag kini kinabuhi og maayong panglawas ngadto sa makasabot niini. Ang imong mga huna-huna mao'y tinubdan sa kinabuhi, busa bantay sila, ingon nga labing bililhon mong bahandi. Ayaw gayud pagbutang-butang ug pagsultig baka, tutok diretso sa unahan uban ang pagsali. Ayaw pagduko tungod sa kaulaw, tun-i pag-ayo ang buot mong buhaton ug bisan unsay imong himuon, mulampos kayo. Likayi ang dautan ug lakaw ug tul-i. Ayaw gayud pagtipas bisag usa lamang kalakang.